Klaro kaayo ang mga liki sa Municipal Hall sa Manay, Davao Oriental human ang pagtayog sa kusog nga linog. Sa paglibot ni Manay Mayor John Marco Dayang Hirang, nakita niini ang danyo sa linog sanglit naa sa 10 kilometers ilawom sa dagat sa Manay ang epicenter sa magnitude 7.6 nga linog. Nangaguba ang ubang balay tungod sa pagtayog. Naghimo na lang sabog makeshift tent ang mga residente dapit sa kalsada aron aduna sila'y kapasilungan hilabi na nagsigi pa ang aftershock tungod sa pagtayog. Nakaharang sa kalsada ang mga dagkong bato na natumba ang mga poste, hinungdan nga walay kuryente sa lugar. Nitabang sab ang mga pulis sa pag-asikaso sa mga bakwit. Nagpagawas dayon og mando si Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang sa mga hintungda mga opisina nga maglusad dayon og inspeksyon ug assessment sa tanang gambalay sa gobyerno aron mahatagan dayon og aksyon. Suspend sa nato ang trabaho karon mahimo na kung order kang Jason Bindulo. Away lang mo ito pagka sa mga physical damage, then ipa-inspection sa structure diri. Then pero advice po nako mas safe na rin sa mo ay sa mga sa inyo after 1 hour mo mag-ulit. Dahil na ay advice pagod na basi-basi lang na possible tsunami, no? So mas safe na rin taas man rin, diba? I-advise na po din yung pamilya ganun na po ng panic. Anyway, di pa man official ang advice ko ni Jason Bindulo sa ako, no? So i-suspend sa nato while ang engineering maganda po inspection sa the whole building. Katong mga batang opisina, sundasan ninyo. Dali. Sundasan ninyo mga gamit, paungasan ninyo mga aircon, paungasan ninyo mga sugat. Ha? Sige, lang. Thank you. Ginasubay pa sa LGU Manay kung unsa kadako ang nahimong danyo sa linog sa ilang lugar.